Good morning, another day, another blessing. Karon ni ako dinhi kay magpahinog ko aning saging. Ipahinog ko ni siya. Ipahinog na. Kung magpahinog tag saging, kinahanglan kining tubig. Tubig duha kaing ini, estimate lang nimo. Unya ang atong ibutang kining Xtragro, napanas lang ang label niya, Xtragro. Unya dayon isagol na diha, dayon ini dayon ihugas dayon ni dinha kay aron dayon mahinog dayon siya. Kani siya mao ni siya ripening solution Xtragro. Okay, ato nang sundan. Pumanan ako og hinog ang saging. Disclaimer, ako dili man ko expert, pero ako ning experience. Kunya kini food ripening Xtragro. Three days later. Nara nahinog na ang saging nga gipahinog atong sa kaadlaw. 3 days after.
that's all for today. Thank you for watching. God is good. Hello world. Hello Bukid.